So hi, hello, may buntag, may utubang hapon yung tanandra mga bayot kung asa man mo na himutang may paglantaw na pod karon sa kuang video. So for today's video, banin ninyo inyo ang silingan din sa laing planeta mga bayot sa kuang mga sitsibrit si karong adlaw. Alas 4 na diri sa hapon mga bayot, mapay mata sa kuang binhe. So karon natuoy kayo ni nga mo ang ginatawag nila diri gro mga bayot. Yes mga bayot, daghan kanig sitsibrit nila ang kama dinhi mga bayot kay pagkagabi kuaon ang gihapnig nga trapal mga bayot, pagkabuntag na pod imo na po na siyang tabunan sa trapal nga imo ang gikuha pagkagabi. Before ni mo ibalik naghapnig ng trapal mga bayot, kinahanglan pa nimo nang ipangsuksok ng nangulambitay ng kadaplina na bedsheet. Sa amo kani ato sa bukid mga bayot, kwaon ng alugnan, pilo ng habol, lokoton din ng banig, ipatindog luyo sa portahan, awa na, hipos na dayon. Bitaw-bitaw mga bayot, ay kaning mainahan na bitaw ta mga bayot, na ingon na tani og superhero. Gusto na to, tanang trabaho human dayon. Sama ani gabi ni gibuskag sa ako ang binhi mga bayot, karon na akong hapon gihipos. Ako ning dali-dalion diri og sulod diri sa cellophane mga bayot. Mintra si Karina tuwa sa iya ang playroom. Kay og musulod to si Karina dinhi mga bayot. Kani nga mo ang ginatawag dinhi nga room. De gyud ni mahinlo mga bayot. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy ato sa puning paagyan drig pakaras ning ato ang mga kalamisahan dinhi. Aron pod mawala ng kinamagulangang buling. Human og lamo-lamo og hinlo mga bayot, inani nagporma ni nga mo ang katulganan diri mga bayot. O diva, nahapsay-hapsay na. Pero sudlan na po ni sa mong binhi diri mga bayot. Naingon na po ni siya og gisungagan og turong kabaw. Pero ego na lang ta sa istorya ni mga bayot. Alas 11 na diri sa gabi mga bayot, miningon na nga ako ang kapika sa ilo nga mangaon ko no me. So paglantaw na ako sa kaledjinika mga bayot kay namay isda, kanin na lang isda amoy akong lutoon karong gabi na. Akong ugangan ani moy galimpyo dahan mga bayot, then gisulod niya sa ref. Kay siya mapoy gapalit ani gahapon dito sa basar. Pero kaning isda mga bayot, murag magulang gamay sa kinamanghuran. Kula pa katubo mga bayot, gamay-gamay pa siya. Pero miningon manggod pod siya mga bayot, ngay naani ra gyud daw kadaka ang baligya dito sa iyang giadtuan. Pero bisag unsa pa size ana mga bayot, maluto ra man gihapon ni siya og imo ning itak ang dito sa gasol o gas bakaron. Duha na din ni kabuk isda mga bayot no. Ang isa ani mga bayot moy ako ang lutoon sa tubig, ang usa ani moy ako ang lutoon sa idibol. Mo nang ipatas-patas nato ni dinhi og slice mga bayot aron magparehas siya kadakon. Before nato ni isa lang dito sa mahiwagang kalhaw kaldero ato sa gining hugasan diri daan. Kay maskin pag gihugasan na ni daan sa akong ugangan mga bayot, inighiwa magud nimo ang iya ang kalawasan o kabukugan na paghihapon oy dugo. Subutangan lang nato nig tubig din ato ang mahiwagang kaldero mga bayot kay ato ni siya diring itak ang yes mga bayot, wa ko kapangahoy karong mga panahon na mo nang gas ako ang gamiton. Dayon ay gamay diring kamatis mga bayot, sobra sa ako ang mga kagupa ganinang gikaon nila. Maora po ni ako ang isagol. Mag-slice lang po ko dirig magamay nga onion kay gamay ra man pong isda moy ato ang lutoon. Mo nang gamay ra ning mga sisuning nga ako ang ipanghagbong. Yes mga bayot, panghagbongan tanhan din ha og mga lamas aron dili na siya lang to o ang hit ning ato ang giluto nga resipe. Lami man gud po kayo ning isda mga bayot, basta daghan kayong ipang lamas-lamas ba para nakuha lami gud siya mga bayot og sagulan ni mog dahon sa paminta. Yes mga bayot, kaning ako ang gi-slice mga bayot, dili ni siya himuon og bulad kun dili mao ni ako ang pritohon mga bayot. Yes, ako na siyang gitunga dira mga bayot kay aron mo daghan-daghan pod ba. Bitaw mga bayot. Oy, ang purpose ana nganong gitunga nako mga bayot para ma-absorb ang iyang mga sisuning dinha sa kaunuran. Aron pod ba nagprito na toon niya mutoskig ng unod tanan. Yes mga bayot, gisugdan na nako ning paghagbong diri sa mga sisuning. Gibutangaran ako na din og asin, durog nga paminta, turmeric powder. Dahil na akong gihagbungan pod og flour kung sa maning English pa. Bali-balihon po nato ni mga bayot aron sa pika side pod mabutangan og harina. Milabay ang pipila ka minuto mga bayot, parte ng awas-awas aning tubig ning ako ang tinula din his kaldero. Mao nang ato sa ning abrihan diri makaryot aron makaginhawa siya kadyot. Feel na ko mga bayot murag luto na ning isda ni pero pamalamalahaw na to na gamay. Basta isda gani akong lutoon mga bayot, di gyud magsilbi og wa koy dinungag dire. Kadungag day ko diri bugas aning rice cooker mga bayot, dan akong gihulugan og gamayng butter. Gitiplahan po din ako na siya og asin mga bayot. Kay ron lasado gyud ang luto inig kaon na to ba. Gibutangan na din ako nig oil ning kalha dinhi pagkainit ako na ning gilunod ning ako ang pritohonon nga isda. Yes mga bayot, para nako sayon ra kani mga trabahoa. Kay dili na magkakinahanglan maghaling-haling unya di na po na magkaagi po ng imuang kailungan. Unya di na po ka magbalaw guyop-uyop pa ng kalayo kay gas maningilang gamit dinhi. Mo nang sisiw ra kani lutoon ni Celestina. Pag abri nako dinhi silang refrigerator mga bayot, kita na ko ning sibuyas dahonan. Mo nang dili magpalakan si Celestina, gihagbungan po na ako pipila ka buok dinhi. Bahala gud og late na. Di bitaw na siya mapinaltihan. Bitaw mga bayot, milabay ang pipila ka oras mga bayot, minuto o bulan naluto na niya akong piniritong isda dire. Akong ugangan mga bayot, papiliyon na siya sa pinirito o sa tinula, dire gyud ni siya sa pinirito nga uga. Kay mahadlok siya mukaon aning tinula mga bayot kay unya kuno siya mabukog. Kay dili man gud pod siya makatagamtam kay gisapawan man gud po na iyang lingagngag. Mga bayot bantog rang nahilom ning ako ang binhi dire na po day oy
kagalhan. Sa kadaghan niyag dulaan mga bayot ug nganong kanigid iyang ganahan. Yes mga bayot, gatago-tago na siya kay ako manggod siya ang gisita. Sapatos din na sa iyang mahiwagang amahan. Iyang gisuot-suot ug iyang gipakita sa iya ang tate. So diri na ako tapuson akong si Tiburit si karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw. See you tomorrow. Bye-bye.